Ning nagkaduol ang kasaulugan sa Kapaskuhan, di angayang kalimtan nato ang diwa ni ini. Ug kami dinhi sa GMA Regional TV padayon usab nga magpasalamat sa tanang naningkamot pag-atubang sa tanang mga pagsuway o hagit ilabi na ning pandemya. Ani ang report. Taliwa sa mga pagsuway nga da sa pandemya, maisugon nga giatubang sa mga frontliner ang ilang tahas. Gikan sa pagsigurong malimpyo ang kadalanan, kahapsay sa mga karsada hangtod na sa pagkamabayanihon sa paghatag og serbisyong medikal. Mipatigbabaw ang hashtag Spread Kindness sa lailaing rehiyon. Busa ang GMA Regional TV naghatod og mensahe sa paglaom sa mga tambalanan sa mga probinsya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip na niini ang kinasing-kasing nga pasalamat sa dedikasyon o sakripisyo sa frontliners nga sagad na hilayo sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Kauban ninyo ang GMA Regional TV. Dili mo sibog tungod kay kamo ang among inspirasyon o kalig-on alang sa mabulukon o masatya nga kasaulugan sa umaabot nga Pasko. Let us love together, hope together. Ngayong Pasko, Merry Christmas mga kapuso! Oh mga kapuso! Merry Christmas mga kapuso! Merry Christmas mga kapuso! Merry Christmas, mga kapuso! Merry Christmas mga kapuso! Let us all love together, hope together, ug malipayong panahon sa Kapaskuhan kaninyong tanan.